sa ato nga pagpamalandong o pagkat-on karon sa pulong sa kinabuhi nga atong nadungog, ilabi na sa atong ebanghelyo mga igsoon, kita nga mga Kristiyanos karong panahona, gipahinumduman ta o gitudluan ta o pinaaging sambingay sa atong Ginoong Hesus kung unsa ta mahisama kung kita mahiusa kaniya o mahimong iyang mga sumusunod. Kay mo manay giingon, kung unsa ang gisundan, mapoy gibuhaton sa nagsunod. Kay unsa pag yun natong nagsunod ta nga wa tagabuhat sa gibuhat sa atong gisundan. Unsa gitudlos magtutudlo, mo'y buhaton sa estudyante. Kaya unsa pa yun nato tinun-an tas magtutudlo kung magsige tag supak. Insakto ba? So muna mga igsuon, agi og na tong aron nga ato nga mapatuhop kining mao nga pagtulun-an nato mobalik sa tag gamay kabahin sa kalibutan nga atong gipuy-an. Now, kinahanglan nga mukat-on kita pagdawat ni ining maong kamatuoran na mga igsoon. Nga kining kalibutan nga atong gipuy-an, napukan ni sa kaaway sa Dios. So naay kaaway ang Dios. Nya buot sa iyang kaaway, ang kunon ang kalibutan nga atong gipuy-an. Ang kuno niya ang kabuhatan sa Dios. Ngano mang iyang ang kunon, kay ang kaaway sa Dios, kabalo mo kisa ning kaaway sa Dios? Ang yawa. Dili man ni siya makabuhat sa buhat sa Dios. Kay ang Dios lamang mga igsoon ang magbubuhat. Only God creates. Maubita na nga ang kabuhatan sa Dios mga igsoon, pulos gyud maayo. Pulos maayo. Ngano man, kay ang Dios tuburan man sa kaayo. Nya dili lamang simple nga maayo, kay maayo man nindot ang kabuhatan sa Dios, walay ngilad mga igsoon. Mao nga ang kaaway sa Dios, kinsa man ang yawa, muna giingong siya ang antithesis sa Dios. Kabalo mo antithesis? Ang opposite ba sa Dios? Na kung ang Dios tuburan sa kaayo, unsan ang yawa? Unsa may opposite sa kaayo? Kadautan pod. Muna siya po kung sa kadautan muna ang tanan nga mga binuhat sa Dios nga mga maayo og nindot iyahan ng gubon. Imuon niyang ngilad mga igsoon. Mobita nang nagiingon ba nga kung ang Dios magbuhat pulos maayo nindot, ang binuhatan pud sa yawa unsa man pulos pud ngilad mga kadautan pud. Munang unsa may binuhat sa yawa mga balbal, mga tikbalang, mangilad ba? Na kung ang tao mo'y magbuhat, lahi po ang buhat sa tao. Unsa man po'y buhat sa tao? Mga robots. Machines, no? Robots. Nya unsa man ang robot? Wala na kasing-kasing, di na mubati. Ang robot, di kabalong hunahuna, kanang ilong ingong hunahuna, at lagi programming na sa tao. Mabita ng truth is, kitang mga tao, di kita makabuhat. Only God creates mga igsoon. Na mauna nga ang kaaway sa Dios iyang ang kunon ang kabuhatan sa Dios. Mabita na nga gipalap na gyud sa kaaway sa Dios ang iyang mga bakak ug sayop nga pagtulunan aron maguba ang kaanindot sa kaayo sa kabuhatan sa Dios mga igsoon. Munang di nita makasabot, ngano nga ang kalibutan nga ito gipuyan, baling gubutan, ni samot na gudron. Diba? Kadungos mga Diyos. Kunya, ang moralidad ron, nagkamubo na kaayo. Grabe.
Kay mo ni ang pagpalapnag sa bakak o sayop nga pagtulunan mga igsoon. Mo bitaw nang kung mukaton lang ta sa atong mga kasinatian ba, mga panghitabo sa atong palibot, sa atong kinabuhi, meaning magagikan ni sa atong mga binuhatan, kaya atong kultura ba, nga magsalita kultura, mao ni ang mga kinaiya o pamatasan. Kung mukaton lang ta ani, kaya ang atong mga kinaiya pamatasan may sunog ang produkto ni ini, mao ni ang buhing saksi. Mao ni ang magtug-an nato kung unsa nga espiritu ang naghari dinhi kanato. Mao nga kung makita nato sa atong palibot ang kinaiya o pamatasan kultura nga nagbuhat og mga maayo ug ang mga pagpamunga ni pulos kaayo, gapasabot ana nga ang ga-influence nato ang espiritu sa kaayo nga mao ang Dios. Pero kung makita nato sa atong palibot ang kultura nga nagpalambo o mga pamatasan kinaiya nga produkto, pulos mga kadaot, dili maayo ang mga resulta, kini gahulagway nato nga ang espiritu sa kaaway sa Dios mao'y nag-influence nato. Ang espiritu sa kadautan nga mao ang yawa mga igsoon. Maubita ng maigsoon, dili buot sa Dios nga kitang tao magpabilin sa mao nga estado sa kinabuhi nga sa atong kapukanan sa kaaway sa Dios. Kinsa kansang mga bakak o sayop nga pagtulunan mo'y gituuhan nato nga mao'y kamatuuran og insakto. Diin ang kangit-ngit mo'y gihimo natong kahayag. Munang dili buot sa Dios maigsoon nga mawala ta sa hangtod, dunay total annihilation na to. Mao na nga ang Dios nagpakatakos pagpakatawo ng Emmanuel. God is with us, pinaagi sa atong Ginoong Hesus aron nga dili ta mawala sa hingpit. Matotal annihilated ang kabuhatan sa Dios. Mao bitaw na nga pag-ani sa atong Ginoong Hesus mga igsoon, aron mahawas na sa kangit-ngit, nahimo siyang kahayag sa kalibutan. Muna giingon nato, katauhan nga kaniadto naglakaw sa kangit-ngit, nakakita og dakong kahayag. Muna gibuhat sa atong Ginoong Hesus maigsoon, nahimo siyang kahayag sa kalibutan. Apan, atong dawaton ang kamatuoran, nga ang kalibutan wala malipay sa kahayag nga gidala ni Kristo. Ang mga hanib sa kaaway sa Dios, meaning ang mga tao nga hanib sa yawa, wala malipay. Nganuman, kay tungod sa iyang kahayag, unsay may tabo, mawala man ang kangit-ngit ug ang mga gitabunan sa kangit-ngit mga isod, madayag man, mabisto man. Mao nga katong mga tao nga dunay mga daotang laraw, wa gyud malipay sa kahayag ni Kristo kay ang iyang kahayag kamatuoran man. Dili ba? Para ka ng mga tao gud nga kunuhay nitabang nato kusog kay muhatag og suborno unya human pananom-tanom dahil panahon sa eleksyon. Nitabang kuno manghatag unya usay na itabos mga tao, nahimong paralitiko ang mga tao. Kaya nahimo na lamang dependent, nagsigigyangungo nini mga tawan na. Wala makabarog sa ilang kaugalingon. Kaya nga naman, kinahanglan ng mga tao, kanunay nga magsalig nila, kay bulahan, mupadayon ang ilang gahom sa pangagamanan. Muna kung musulti na tas tinuod, nga dili na mo insakto, mga suko guna dayon. Muna itabo ni Kristo. So, giunsa mas Kristo? Tungod sa iyang kamatuuran, kahayag nga gilas kalibutan, daghang nangabisto, nga mga dautan, gibutang-butangan siya og daghang mga butang-butang, mga marites. Gisakit siya. To the extent, gipatay siya. Gilansang sa krus. Unsay tumong? Aron nga ang iyang kahayag,
dili mo padayon kung dili mapalong. Apan lagi, buhat man di ay ni sa Dios mga igsuon. Ang buhat sa taong Kristo, dili man na ito pure nga tawhanon, buhat man sa Dios. Mao nga bisan tuod siya gipatay dinhi sa kalibutan, apan wa mapalong ang iyang kahayag, hinunua, gisangyaw o gipalapnag hangtod sa atong panahon karon. Mauna mga iso. Muna nga, si Kristo dahil mao ang kahayag. Nya kita, sa atong pagtuo ni Kristo, nahimo putang kahayag. Unya, kung atong tanawon mga igsoon, nga ang pag-ani dahil ni Kristo, pagpalapnag sa iyang kahayag kamatuoran, mauday ang pagpreserbar sa tao, nga dili siya mawala sa dayon. Total annihilation. Munang na-preserve niya ang kaliwat sa tao mga igsoon. Munang nahimo pud siyang asin. Di ba unsa man ang asin? Di ba preservative man pud na sa atong pagkaon? Oo. Aron makakaon tag isda sulod og 3 ka bulan, di ba atong asinan? Oh, di kakaon gyapon tag isda. Pero dunay una. Sad lang. So, na-preserve. Naunsa pa ng asin, mga igsoon, pag-ani sa atong Ginoong Hesus, ang katawhan nga rawad ang paglaom, nakakaplag, o paglaom mo na tanan nga makadungog, kaniya og mutuo kaniya, mabago ang ilang panahon sa kinabuhi mo ng dunay paglaom. Di ba mo po ng asin? Tanawan ng asin, may igsoon. Kamo, maglungag mo. Di ba dunay inyong lutuon nga butangan ninyong asin? Di ba? Nganong mamutang mamukasin? Unsa may tumong? Aron, maunsa inyong linuto? Mulami. Sakto na. Kaya kung walay lami, mangaon mo, dili. Di, yun. Umukaon magaling, pero walay gana. Walay lahay. Dili ba? Nga naman, kay wala may lami. Pero kung lamian gani, unsa man? Lami kayo itong kaon. Sige, kung kaon, bisag busog na kaon, nagyapon. Kay lami man, insakto ba? Oh. Mausap ta sa atong kinabuhi mga igsoon, tanawa ng mga tao nga muwad-an og lahay, muwad-an og paglaom sa kinabuhi. Ganahan pa ba nang maglihok-lihok, magpamuhat? Wala, tapol kayo, kakapoy ba? Walay lami. Nga naman kawa may lahay. Pero tanawa ng mga taong dunay lahay, di ba dasig kayo sa pagpamuhat? Di yun buhunog pagpamuhat. Bisag gakurog na sila na gapamuhat na gihapon. Kaya ang lahay. Dili ba? Musabtahan na mga igsoon. Munang tanawan ng mga taong wala na ilahay. Wala paglaom. Unsa ending. Malulong na sa masamang bisyo. Mangita nag-asa sila makakitaglahay mo nang musulod na sa illegal drugs, mahulog nag-alcoholism, magkuan na, magwarak na sa kinabuhi. Nga naman, kadespirado naman, sa may lahay, may kapuslanan ng tanan. So makasabot kayo tama ison, mga taong ingon ana, tungod na kadespirado. Uban na maghikog na lamang. Pero no, ang kinabuhi dili ingon ana mga igsuon. Atong sabton nga every moment nga moabot sa atong kinabuhi, matag ugma nga moabot kanato, hinumduman nato na muna atong paglaom. Every future nga ma-realize nato is always a hope. Muna mitras tanto may kinabuhi pa isun, may paglaom ang tanan. Pero muna gina, hulmaon nato ni. Muna nguana ta sa tukma nga pagtulunan. Mauna nga, diha ni Kristo, nahimo siyang asin. Pero muna gina-giingon mga igsoon, magunsa man ang asin kung kawad-an sa iyang kaparat. Mag-iingon na, wala na hinungdan. Ilabay na lamang, di na respetuhan, tunub-tunuban na lamang sa mga tao.
dili na respetuhan. Kaya wa na may lami. Maupod ni mga igsuon atong ikapangutana. Nganuman mga Kristiyanos, panahon sa eleksyon, sayon-sayonon raman sa mga kandidatong hatag o kwarta, wala may respeto. Unsay pagtuo nila sa mga tao? Mga tao nga ulog-ulogan nga walay buot? Mga tao nga dili tinuod nga tao, mga hayop kay naay presyo? Wala respetuhi. Pero nganong naingon ani man yung mga igsuon? Kaya ang mga tao mismo, mga Kristiyanos, wa may respeto sa ilang kaugalingon. Wa may respeto sa ilang dignidad. Kay manawat mampugkwarta, mura mampug mga hayop nga naay presyo. Muni say, kung ano mga igsuon, example ani, kung ang asin mawad-an na siyang kaparit, wa na'y respeto, di na respetuhan. Muni atong pamalandungan mga igsoon, kay kitang mga Kristiyanos, nabalik na ang atong dignidad diha ni Kristo. So let us learn to respect ourselves. Himuon na tong asin ang atong kaugalingon. Munang tanawa, ug makadaog na sila mga tahanan, wag yung respeto. Mismo gani inyong mga reliyosong kalihukan, kabalo nga balaanon, patigbakayan yun. Nga naman, kaya wala respeto. Kaya ang nanulat sa ilang ngalan, wa may respeto sa ilang kaugalingon, mga igsoon. Namuna ang pangutana ron, sa kalami sa asin, mangutana ta, nakasulay mong ingon sa usa ka pagkaon nga, lami lagi ning pagkauna niya, wala ninyo tilawe. May buntag, nakasabot mo sa akong pangutana. Kala ba ninyo, uy, lami lagi ninyong humba niya, wala ka butilaw. Nakasulay mo, anak? So, wa mo mutilaw, niya ningon mong lami, tigpakaroon ingnon day mo. Inyong giwat, inyong kaugalingon? Anong ningon na mong lamig? Wa magkakatilaw. Am I right? Maupunin nato mga igsuon. Makapangutana ta. Kita mga Kristiyanos, labi na karong panahon na, mitilaw ba tang Kristo? Ato bang gisulayan pag kinabuhi ang pagtulunan ni Kristo? Aron makaingon tangalami di ay ang pagtulunan ni Kristo. Kaya ngano, daghan na to mga binunyagan mayong Kristiyanos, wa man musulay pagtilaw sa pagtulunan ni Kristo. Kaya gitudluan pa lang ganita, mao ni pagtulunan ni Kristo, nag-resist naman ta. Nagdumili naman ta. Wa pagalit ta katilaw, mingon man tag lisura po ning pagsunod ni Kristo ba? Lisura ni pagbuhat sa pagtulunan? Yan mo pangutanon, nisulay di ay ka. Imo din gisulayan, nganingon makang lisod. Dili ba? So mangutan na ta, unsang pagtulunan ni Kristo nga lisod buhato nato? Unsang nga pagtulunan man? Kanang lisod yung buhaton. Pananglitan, kanang moingon si Kristo, pasaylua ang nakasala ninyo, lisod ng buhaton? Lisod mga igsuon. Kabalo mo kung siya nakalisod, anak? Kung dili mausab ang atong prinsipyo nga gihuptan ang pagtulunan nga sayop, nga gitudlo sa yawa nato, ug di ta mahinluan anak mga igsoon, lisod gyud ang pagpasaylo. Kaya unsa may gitudlo sa yawa nato, kinahanglan nga nakabuhat og sayop ninyo, mubalos gyud mo ha. Kaya ug di mo mubalos, daog-daogon ra mo. Kung magpabilin ang maong pagtulunan na mga igsoon, di gyud ta kapasaylo bisag unsaon pa. Pero kahibudngan,
Unsay kahibudngan mga igsoon? Ambot og nakasulay ba mo? Di ba dunay mga tao nga gaan dago ka atong pagbati, no? Bisag kapila pa na nakasala na to, gabagulbol ta, gahilak paguta sila gibuhat, pero kumuduol na gali na to na, sus ko makangisi na to, abot kus dalunggan. Sayo kay pagpasaylo, nakasulay mo ana? Pero naapoy mga tao nga, baling lisura kung pagpasaylo, usay nakalahi nilang duha. Bimangutana kunuta. Nganong kaning usa sayon, kaning usa lisod, usay diferensya nilang duha. Kay kaning usa sige pautang nimo, nga kaning usa wala. Nakapangutana ba ta ana? Munang ato nang ipangutana, mga igsoon. Ngunang dini mga igsoon, dinin na preserve. Mobita ng kanang eleksyon mga igsoon, mobita na pag-preserve sa atong katilingban. Muna inig pamutar na to, gi-preserve atong katilingban nga unta pinaagi sa atong ibutanga mangulo din na dili ta magkabahin-bahin, hininua magkahiusa ta kay mo na gipasabot og community in English, come with na unity na as kay usahan. Aron unta ma-preserve nato pinaagi sa pagbutang natong pangulo nga ang atong katilingbanon nga tingusbawan og pangandoy atong makabot. Pero subo nga pamalandungon, daghan kaayo ron nato sakop sa katilingban. Wala may lahay, wa na may kaparat. Mamutang mga tao din na nga personal kayo ra ang interest. Muna gipahinumdum nato karon mga igsoon. Nga pinaagi dahil natong mga Kristiyanos sa atong pagsunod ni Kristo, atong ma-preserve ang ato ang tawhanong katilingban nga dili ni totally nga mawala, nga magkabulag ta, mag-iyahay ta. Pero mo lagi ni, unsaon man nato paghimo ani, kung kitang mga binunyagan, dili ta magpadayag sa atong kinabuhi sa pagkabinunyagan. Mabita nang giingon dinhi nga kita mao ang kahayag, dini gipahinumduman ta nga ang ato dayng baptismal life dili exclusive sa atong kaugalingon. Kana bang miingon bitatag, bahala na mo sa inyo, yahay bitatag kuan kaning kaluwasan, padayon mo siya kay padayon na po sa ako. Dili ingon ana mga igsoon. Dili ingon ni ana. Mao bitan nang niingon si Santiago apostol, no, usas mga tinun-an sa atong Ginoong Hesus. Pagtuo gani nga dili inubanan og maayong buhat, unsa klase sa pagtuo? Patay. Samara nga wala tay pagtuo mga igsoon. Mao na nga kining atong kinabuhi sa kaluwasan ato dining ipaambit. Muna mahimot ang kahayag mo minagiingon sa unang pagbasa sa basaw sa first reading kadumdum mo. Kikutlo sa basaw ni Propeta Isaías, unsay giingon sa Dios pinaagi ni Propeta Isaías ngadto sa iyang katawhan. Pag kinabuhi kamo sa katarong, kung kamo makinabuhi sa katarong, mahimo mong kahayag sa kalibutan, mahimo mong kahayag sa katilingban nga inyong gipuy-an. Apan asa man ta magbase sa atong katarong mga igsoon? Kay kung ang katarong sa kalibutan may atong sundon, hiwi ra ba kayo? Munang sa ikaduhang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto karon gipahinumduman ta unsa giingon ni San Pablo ngadto sa early Christians. Para kanako wala na ang tanan gawas ni Kristo. So ang tanan niya mao si Kristo ug niingon pagud siya ang tinubdan sa atong kinaadman ug katarong mao si Kristo. Mo ni gipasabot sa atong pagka-Kristiyanos nga miuntag ako padre Kristiyanos kay nagtan-aw ta kanunay nagsukad sa atong pagpakabuhi diha ni Kristo. Kaya dili pwedeng miuntag Kristiyanos ta unya ato tas politician mo sunod. Kinahanglan si Kristo mga igsoon. Munang manginaot kita mga igsoon nga sa ato kanunay nga pagsaulog santos nga misa.
sa ato kanunay nga pagsimba. Dini kita nga mga Kristiyanos karong panahon na atong hagiton, atong kaugalingon. Nga di kita gipahinumduman nga sama detag asin, kahayag sa kalibutan, sa katawhan nga atong katilingban nga atong gipuy-an karon aron nga unta pinaagi nato mga nakasabot, nakadungog sa pagtulunan ni Kristo sa atong pagpaningkamot, padayon ta nga maningkamot nga magpatinud-anon nga sa atong Ginoong Hesus, nga ang mga tao unta nga nangita sa tinuod nga kayag sa kinabuhi, makakaplag niini pinaagi kanato aron nga magpadayon ta nga magpanaw isip usa ka katawhan sa Dios nga maningkamot pagkinabuhi pagsulod sa gisaad nga Pinoy-anan ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.